Sa kadaghan sa mga mopailalom sa swabbing sa Davao City tungod sa agresibong swab testing sa kagamhanan, doon na may reklamo sa kahasol inig magpa-swab. Atong sayron ang detalye nini sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Real grabing kahasol na kuno ang nasinati karon sa mga close contact ug general contact sa mga COVID-19 positive inig adto sa mga government swabbing center sa Davao City nga matud pa makahatag na hinuon og dakong risgo sa katawhan. Alas 4 sa kadlawon pa naglinya kining usa ka trabahante sa pharmacy sulod sa dakong mall sa Davao City. Human siya na text nga general contact siya sa usa sa nakasulod sa ilang establishmento kinsa COVID-19 positive. Sumala niya nga ikaduhang higayon na siyang maswab bunga sa pag-require kutob sa third generation contact. Sanglit nagkahugot ang pulisa sa syudad. Mituman gayud siya sa mando nga mopaswab. Apan ang problema, dili na maakomodar sa kadaghang naglinya. Ugma siguro, dili na siguro ugma kay nana may number. Pero ma-absent ka. Pailan lang siguro mong sick leave. Kadaghanan sa naglinya karon, milinya na kagahapon, apan wala na akomodar. Ang uban, absent na sa ilang trabaho. Kulba kuno human nga na lockdown ang Santa Ana Swabbing Center, nagsagol na ang F1, F2 ug F3 sa Magsaysay Park. Busa, nabalaka ang uban nga tingalig didto na makakuha hinuon og virus. Iuna man lang kahapon, Peter. Pero sa instruction para makita na pud mo. Tagaan na po. Tagaan ka na. Pero Nabugos ibig tagaan number, ibig balik-balik. pero para sa imo hasol. Oo, mas priority makon lang F1. Ang uban gikan pa og lagyong dapit sa syudad. Bata man o tigulang, milinya sukad kadlawon apan pakyas nga maswab karong adlaw. Ang kapait usab sa uban, bag-o lang na swab apan subling na Texan sanglit nakasulod na usab og establishmento asa nakasulod ang laing nagpositibo. Gikan may galas 4. Nya. Balik na pud mi ugma nya katong gihatag nga number igora to gi kuan kanang pwede ra bitaw dulaon nga number kay butang ra og kanang pintel pen. Sa sesyon sa konseho gipasalig na sa Davao City Health Office nga ilang ginapahitag paagi nga maakomodar ang mga tao nga kinahanglan iswab. Gani ang mga District Health Center, gibutangan na kuno nilag swab machine aron ang mga taga-Lagyo didto na lang moadto. Real pipila sa mga milinya kagahapon kinsa mibalik kaganiha ang gituho ang makapaswab na ugma sanglit duna na sila yung mga numero. Hinuon duna gihapoy miuli nga wala mahatagi og priority number. Real. Okay, daghang salamat Sheila Vergara Rubio.